Gilimitahan na ang gidaghanon sa mga kliyente nga dawaton sa mga government offices nga nimutang sa mall sa Mandaue City aron mapatuman ang social distancing. Pipinakabuang nakalabay na bantayan ang pagdasok sa mga tao labi na sa sayos kabuntagon. Si Nico Serino sa report. Kuha kini ni atong buwan sa Hunyo sa linya sa mga tao gawa sa usa ka mall sa AS Fortuna, Mandaue City. Sayo pa, daghan na ang naglinya paingon sa mga government offices nga nag-opisina sa dakong tindahan. Ang problema, wala mapatuman ang social distancing. Mao nga gitawag na sa BPLO office sa City Hall ang atensyon sa establishmento aron makurihian ug mapatuman gyud ang mga health protocol. Ug aron mas mapatuman ang mga lagda taliwa ni ining pandemya, gilimitahan ang mga tawo nga makasud sa mga opisina. Ang City Legal Enforcement Unit nagbalik-balik og inspeksyon aron masiguro kini. Nagsuggesta na gawa sa office magbuntag ng markings para moitumban sa mga client na paduong sa aning tulo ka offices. Ang LTO office sa maong mall, 100 ra ka mga tawo ang iakomodar matag adlaw. Samtang tag 50 usab ka mga tao ang dawaton sa Pag-ibig ug SSS. Kung mulapas na ang mga kliyente, sa sunod nga adlaw na sila iakomodar ug hatagan og priority number. Gipasalig ni Humawas, regular sila nga mag-inspeksyon kung natuman ba kini. Hugot sabang ilang koordinasyon sa kadagkuan sa shopping mall. Natuman nila pero every now and then mo atong personnel to check sa ilang isaat nga ilan ang tumanan o ilang higpitan ang social distancing. Uban ni Sulod, Nico Sereno, Balitang Bisdak.